This is Lex Fino Vlog. Hi! Hello mga kasama! Kinigyapon ng inyong Kuya Joel Binsi kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan o sa tanang mga kaigsunan mga kasama. Awhagong ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, manghigala mga kasama. Ang ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga George. Kini gibutag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan ang ato magtatampo si George. Pangando yun mo magtiayo nga makabaton og anak pero sud sa upat katuig namong panag-uban, huwag yun may katatugahig anak. O kung ano nga problema ko, ingam ko doon yung mga panghitabo. And angry silence today where love has been. George! Tukan ko doon. George! Huwag na ka, George. Lahirin, doon na natin anak ko. Kompleto itong pamilya. George! Kung doon na pagkino... Oy! Nang matala niya ka! Jorge! Ha? Kimburger ako nga. Ang George, gayon mong Jorge. Jorge! Basta ba, nabungol na ka niya? Nanay! Isukas! Day? Nga nang, Day? Kisa mo nag-text ni mo, imo ning uyab? Duyab ko! Taka mo gawin! Di na ka makapamaka kay ni anay ebidensya. Pataka man ka? Ipataka. Kinsa ning nag-text ni mo, ha? Nay ay. Hi, beautiful. Kinsa ning nag-text, ana? Ikaw o siya? Wa lagi, pataka man gawin. Unsa lagi ni? Unsa buti pasabot ani beautiful? Asama! Kala. Unsa man siya kala? Dili mo na beautiful! Unsa day? Unsa day na? Battery full! Ha? Ay, bibi na good. Huwag makunutas imong eyeglass, bibi. Oh, no. Tanawa, kung saan nakawa. Oh, battery full, di ay ni? Hibaw na siyang gi-charge na diya. Yun! Abi na ako, beautiful. Bisag beautiful pa na, kinsa man dahi giingnan og beautiful. Ako? Ha? Huwag ka mabuang niya. Sorry na. Naghinubra yun na imong kasilosa na. Ang was lugar. Ang bi, kaysa may di mabalaka, anak. Nga wagod ko kahatag ni mong anak. Basig nangita kag laing babae nga makahatag ni mong anak. Hello? Hal-hal ka na da. Ano na pangalam mo dito? Mapangganit pagmatay mo. Ngita na yung kagubot. Malamot ako, di ba kaligo dito? Iyon na ni ka-insecure ako asawa. Huwag nakasabot kayo ko tungod kay huwag mong gud may makabaton ng anak. Huwag nabalaka siya nga basig adto ko mangita lain na makahatag na kong anak. Pero sa pagkatinood, huwag itaong ko mabuhat o dili maayo. Kay pinangga ginagawa ko asawa. Pero mulagi, maglagot ko sa ikibisag unsa ni mo pagpasabot. Musibaw yun ang iyang ka-insecure. Unya to? Ay, dili man noon mariba. Nga tungod kay wa mo'y anak, mangita na laglain ang usak ninyo. Kung mahal ninyo ang usak-usa, dili gud nga mahitabo nga magluib ang imong bana. Kadaghan di ang mga uwi anak Unya nga nung hangtod karon wa pa man sila pa man gyapon. Wa man magbuwag. Kana tungod kay pinangga man gud nila ang usag-usa. Mao ba, Marie? Oo, kanang bata gud Marie. Nindot po kaayo na sa gamay pa. Pero ug mudako na Marie, labi nutubag-tubag na. Makaingon lagi ka nga, si bawaan pa, may pagwan ako giutong sa gamay pa. Depende raman sa guna sa pagpadako sa bata, Marie. Oo, depende ra sab noon. Pero dili gyud na ni mamalikayan, uy. Madato, mapobre, naagyo na ng problema ha. Mao nga, mas maayo pagway anak. Ako lagi, makalagot kayo ning anak na ko usahay, Marie. Ay, nga naman, Marie. Kusog kayo, mutubag. Kusog pa kayong mangutang sa tindahan. Bisag wa-siguan, mangutang lang yapon. Maproblema na inigbayad. Ba, sige, anad po na ni mo sa gamay pa, nga mo isuguon ni mo permis tindahan sa pagpangutang. Oo, doon, Marie. Na diha, inyo ra gihapong sayop.
Ang mauwaw man sad ko nga, ako'y mangutang, Mari. Anong gutang mauwaw man ka, uy? Mangutang magay ng gobyerno nga daghan kay kwarta, kita pa. Mausad noon. Pero para na ako, Marino, mas nindot gid unta kung doon nami, anak. Kay inikabot sa panahon nga matiguwang na, managko na. Kinsa may muagak nato kung magalisod na ta, ang atong bana, utro mo po ng tiguwang nasad. Mausad noon, Mari. Nabito ko'y kaila, Mari, yung igsuon ko no, wag yun ko no sila'y anak. Unya, Sa batanon pa sila, mag-away sila, magbugno gid kuno sila sa iyang bana. Pagkaidaran na, kung mag-away sila, maglilabayan ng mga butang. Pagkatiguwang na, kung mag-away sila, magpininsingay na. ha? Kuya wagod. Oo, magpininsingay na sila sa ilang mga sungkod. Sa ito'y. Maunay pait, Mari, kung way anak. Kay kung napa sila'y anak, ang anak may mupatunga dayon kung para kung mag-away sila, uwangon. Unya kawa may anak, kisa may muuwang silang away. Mauna na. So, nindot gyud nga naagi anak. Mauno, Mari? Oh, Mari, suma ba? Inyo na ng akong anak, Mari? Sabo ka da, Mari, uy. Mura ba kang naghatag og pan bahog-baho? Bitaw, Mari. Problema kay kuan ang akong anak, Mari. Uy, kamasupilon kaayo. Aw, agwanta ha. Kay inyo man ang anak. Lisod man sad og laing taw ang kanang mapurisyoan ng bataa. Disiplinahan ang inyong anak. Kay og di na ninyo madisiplina, aw, kamoy paludhon, ana. Mari, Di man ay so nga nung gulguol magana. Di man na contest god. Kung ang uban diha, di sila kaanak. Aho niya. Kami wasad pa. O paguwat lang, ihatag ya po na sa Ginoo nimo. Malugi pre, pero makasina kay pre, kay parehas ni mo. Bisag na nindar kag tempura, pero malipayon kay mo kay amay kay anak. O ingon ko ami anak, kalit ra day anak. Taw na ami anak pre, pero malito sa mga bataa pagkiat kayo. Depende lang yun sa mga ginikanan po pre. Ako pre, dili sa ingon nga pagpanghambog ha. Kanang lima na ko kanak. Pero biyag lang, maldito na pero buutan as pag tinuod ng pagkaanak. Mayo gani kay nakaya ni mo pre no? Ha? Kasi kaya mo. Kanang may ang imo panginabuhi. Manindar ko tawag tempura niya, limay mo anak. O taon pre. Alili siya yung paghambog pre. Habi sa meninda lang tipura pre. Pero ang ako mga anak, usa, naampod sa snusipod. Ang usa, na sa Twister. Ikatulo, na sa Carlos. Yawag siguro. Ang ikaupat na si Tio. Ha? Ang kadang kinamanghura na ako pre, naara sa Bilyana. Bulusin na ng eskwela, pre. Wa, nindag di pura, kadag mura ng pagkilimuts. Karaan na, pre. Karaan na. Bungot sa ito, pre. Day, largas ako kagayan, day. Unsa imong giingon, mag-unsa man ka dito? Ay, pada ko sa mong dako-dako dito, kay doon ay trabaho dito, kay na problema lang ko sa lang mga empleyado ba. Ako mga ipada dito. Pilang mo sa kakadlaw dito? Totoo ra. Pero ug maman ako duha ka adlaw, aw, uli dayon ko. Unya, ako rong usa dahi diri. Sige lang kap. Muli raman bito dayon ko. Lisod-lisod akong balibaran. Ang football niya ko. Wala ko trabaho. Sige, alas amang ka malarga. Ugma. Pagkaugmaan na, may lagka rin ko sa Cagayan kay na problema lagi nga mong branch dito sa among kompanya. Kunya pala may sugilanon, nahuman sa kong trabaho dito, nasito na ko ang problema dito, ipauli ko. Pero mapit sa kusbahay sa ako igsuon nga dugay na kayo nga wa may magkita taon. Ug sa akong pagbalik. Day? Ay, dong, may kinauli na ka. Unya, kumusta man imong biyahe dito? Maayo rin. Kisa di mo kauban? Si Angel ay. Day Angel, bliss ang tinin mo.
Bless ko, auntie. George, kinsa ni bata ah? Anak mo ito na ni Manoy Isko? Kinsa man yung isko ba? Ako maguwang, God. Maguwang, duha raman mo kabuko. Si Manoy Tulyo ug ikaw, unya patay naman si Manoy Tulyo. Anak na siya sa igsuon na mo sa gawas. Saingan? Kato ko inahan, so patang pakasal sa kong papa, na anak tayo anak daan. Kaya paangkan man to, mama na ko, unya pagminyo nila sa kumamahan, o na kami manitulyo, ang ilang duha anak. Ha? Nakatiman pa mga ni Manoy na Isko ni Manoy Tulyo. Kaya mamagito yung among ka na magwangan. Mao ba? Oo eh. Ang to nga, minyos Manoy Isko, o tuwa na si Manimuyo sa Cagayan. Mao to nga, niagay ko dito sila ha. Kung magwangan akong anak, nihapit ko dito. Kaya, namay nakilala niya dito sa among trabuan. Unya ka, naglisod ng taon siya kay laliman ka nga. Unong ka bukay ang anak. Yang ilang po yung nabuhi. Mananggot ka taon. Ha? Mao ba? Oo, taon kay. Niya kami sa Angel, kani siya. Mauran ni kugihan kayo nga magtuon. Nga wala kita nung katiwas, mga akong gida din kay ano na ko patiwas sa eskwela. May na lang maka-eskwela siya dire kay palalitag makatapos na siya, makalampos na, makatrabaho, o di makatapa na siya siyang ginikanan. Mao ba? Kaya dito kaya ako sa siyang ipahimutang ha. Oh, Angel, dali. Dali kasi mong kwarto. Ha? Auntie, huwag makaon di, auntie. Ha? Karoon na yung mga ondaron. Ato sa butang na yung mga gamit dito sa kwarto. Dali, alit sa nga dali. Oh. Pag-umangkon gid ka itong George bataa. Uncle, pusog na ko. Dili na ko. Di na ka. Sige. Pahawayo na dito sa mong kwarto ha. Kay karong hapon, manlakaw ta. Palitan ta kasi mong sinina, mga gamit. Kay karong sunod ablis klase, ipa-enroll na ka na ako. Salamat, Uncle. Sige, lakaw. Pahawayo na dito sa kwarto. Come. Uncle? Day? Imo bang itutukan ng bata? Ay, ako lang giobserbahan. Kung di bata maproblema ang bataa, kay basig maldita kay na. Basig kusog kay na mo tubag-tubag na ako. Day, ako paniguro ni mo nga buutan kay ng bata. Lahat na siya sa ubang mga bata nga niya din ni syudad. Sure ka? Wa man tayo anak, day. Kitagaan tag anak sa Ginoo, anak sa kumaguwang. Mao nga, dili na ta magmahay. Oh, sige day, mula ka unang koron ha, kay mag-duty ko, ikaw na bahala sa bata ha. Ay, si pasag diya na, pagkanaan ang gut mo na yan ha. Oo, dong. Sige, dong. Sige. Arila ko. Auntie, naitawag sa gawas. Marag nga ay gipangita. Ha? Kinsa man? Ambot ko man ko kailanan ni auntie. Sige, pasudla. Oh, auntie. Ay, masuko man sa rin yung bataa. Pero, ambot, Anong kang dili kay gaan ang akong dughan ng bataa ay? Ay! Hello, yan! Uy, bayot! Di alagi ka! Nakunsa ka din oy! Okay, kitagaan kong Merlinda para videoki, oy. Oh, nya, ipaagi ko no ka diri, kay dadon ka. Karon mag-video kita? Oh, good! Pero, kadiyat ra, good. Kisa man tumiabli na ko sa pultahan. Kato. Anak man kuno to sa igsuon ni George. Ha? Di ba ang iso ni George, si Tulyo man, katong namatay nga giurom? Oh, mao bitaw? Unya, na din siya anak nga babae nga. Puros mo to lalaki ang iyang anak. Anak kuno na siya sa igsuon nila ni George sa gawas. Sure, uy! Lagi! Mo na isulti ni George nako. Saba ka diha. Lagi, uy! Di mo ka mutuon ako kapoy bet ni mo. Ay, tayo paragon. Asam tong bata, padular ko tong ari. Nga naman, uy. Tawag ka lang, padular ko. Angel! Oh. Angel! Nga no, auntie? Bayot ka na, Mau na. Hala, uy. Hala, uy. Hala. Nagdudag yun ko. Nagduda nga unsa bayot, uy. Dili ka ni anak ni George. What? Ha?
Sorry. Angel, sige na. Balik ito sa kwarto ni mo. Sige na. Oh, auntie. Wala, Yads. Huwag ka makabantay itong bata, Yads. Ngano di ayot? Ang yang dagway ba? Ang nahong Yads. Kay, murag si George. Yut. Ang sa magaday, milakaw day ka? Gibiyaan na rin mo bata din yung Sierra Osa? Lex Pino Ano day? Vlog. Suko ka? Adi ba? Ang ako... Ano naman ang busuko ko? Mo magsulti yung daan nga milakaw ka. Mo ka masulti. Iba mo ka nga ni ay bata diri bantayanan. Kaya nga naman. Mabalaka ka nga way mo atiman ang imong anak. Ay na lang ta, George, oy. Bisag kisay pasultihon. Kanang bata anak na nimos gawas. Halos na ng mga tao din is ato. Kung sila'y pasultihon, pulos gyud ni ingon nga liwat kay nimong bata. Busa, di na lang ikahibong o ikalalis pa. Kanang bata klaro na kaayo nga imo lang anak sa gawas. Ha? Imo pa kung patuhuon nga anak ng bata as imong igsuon sa gawas. Ay na lang ta, George. Klaro na kaayo. Mga mas may pagbutok na lang kas tinuod kaysa imo kong bakakan. Pagsulti ko no, anak dali mo sa gawas o dili. Tubang! Yeah. Hapit yun ako makulutahe ang bayot. Kay, ako na hibawaan nga ang bayot ay mga nagpalakaw tabi. Nga kuno, kining bata ako kuno rin anak. Muna akong problema ron kay ang ako asawa. Diligid mo to nga ako to pagumangkon. Anak sa kong igsuon sa gawas. Nagtuog yun siya nga ako ning anak sa laing babae. Karon murag lahi na kanyang tinagdan sa bata. Saan kay buhat to na ko, anik? Palug na bagi ko ninyo. Kung saan mo kamo may pasultihon, George. My God, daw sa Good morning, tanan. Dodong Pedro. Good morning, Ate Jen. Good morning. Good morning. Bam, good morning, Bam. Hello, good morning. Oh, abi na ko, anak ko ka. Anak ka dito dong, ma'am. Oh, Ate Jen. Hello, Ate Press! Hello, mga mama! Dako kayo, good morning na talaga sa Toledo! Good morning, mga mama! Ano abot kag Toledo, oy? Mandaman ito, Don Pepe, Ate Press! Di ay. Salamat mga mama diya sa mga sa taga Toledo sa inyong pagpalit sa ato ang Don Pepe Tablia kay Tasag Energy. Happy Permi ang mga bata niya. Para sa mga dago, para ni Pedro, Don Pepe Dark Chocolate. O niya, para sa mga magugum-ugum lang diya, o BMS Special, Tasty Fish Cracker, Diamond Yema, o sa Paulitos Macaroni Crunch Kyle Lamy. Okay, salamat kayo. Thank you so much. Salamat kay Stanan. O niya, mga bata, padung sa eskwelahan, inom kita Don Pepe Tablia. The best you can natong imno na. Don Pepe Tablia. O niya, kita mga dagko, mga mature, dili mature kini mga teenager. O ganahan kag lami pag kayo imong kondisyon sa lawas, inom san mo og dark chocolate. O niya, ugum-ugum sa mo yema special og diamond yema special. O niya, kato mag-chat ya, ang ato ang isumsum kay yung Tasty Fish Cracker, the best kayo niya. O di ba, Paulitos Macaroni Crunch, the best yung kay na natong isumsum. O niya, sa tanan pong mga tao diha ni former Kapitan John Ramos, nga nagbuhat sa iyang Miguel Foliar Fertilizer, good morning ni Boria Kap, ug sa tanan po mga tao ni Kuya ni Pepito ug Dudong GR Pepito labi na gyud sa opisina ni Inday Shen. Good morning Boria sa Broommates PS Cleaning Business. Now open in Cebu. Facebook account, Broommates PS, contact number 0939-629 o 9533. Salamat kayo. Inday Shen, thank you kayo sa anak patong Kuya ni Pipito. Salamat kayo diha sa tanang mga tao ni Vice Mayor Choy Asdar, si Ricky Asdar, si Ryan Kangki, Ma'am Kasmer Araw. Good morning natong tanan. Ate Press? Okay, ugaw ko sang pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Set Paniawan Herbal Capsule, Set Paniawan Herbal Capsule with garlic, Set Paniawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, kolesterol, katutas og sugar, ingon man kanang mga bukol-bukol ato sa itong kalawasan, imnan nato ka na og Set Paniawan Herbal Capsule. Kada adlaw, katulos sa usa ka adlaw inom.
Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw. Inumdaan ang usa ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule. Inig paniuto ni mo, maugyapon. Usa gyapon ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule, imong imnon, una ka mukaon sa imong paniuto. Maugyapon sa gabi sa di pa ka mukaon sa imong panihapon, inom na pudaan ang usa ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na ito na problema aning kidney ug UTI, ayaw na magkabalakay na magkahadlok. Tungod kay doon nanay makatambal na anay makaayo anang atong kidney ug UTI. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney ug UTI, Kogon Herbal Capsule. Basta Kogon, lawas, bas Kogon. Sa tanan po na itong mga kaigsuunan, salamat kayo sa paggamit sa tuang said Linamit Oil nga tinuod yun mo wagtag sa itong panood, pamaol, prakit sa kalawasan, varicose veins, katul kutos, kabataan ilikay, pagita sa dinggi. Kung maggamit sa tuang said Linamit Oil nga anara, mapalit sa butika, di ba yun? Nasa butika kita makapalit, pero luyang kita. Sa butika kita makapalit, pero naagi Facebook page ang Sid Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilalang i-type ang Panyawan Herbal, yun niya, makita lang tanang produkto dito sa Sid Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kogon Herbal Capsule, Sid Element Oil of Celebrity Beauty Soap, labi na ang Panyawan Coffee Mix. Mao nga kung layo-layo sa tas butika, pwede na kita mag-order sa Shopee. Shopee lang ta, kay Paradapis kayo. Oo, niya. Bam! Bam! Hello. Good morning. Good morning. Yeah. Ayaw kalimot ato ang mga sakop sa Couples for Christ diri sa Uslom. Good morning kaninyo diha. Brother Berhelio Cuerda, Sister Agnes Cuerda, Brother Alijo Abia, Sister Rosario Abia, Ronald Gumapon, Danessa Gumapon, and Rolando Castelio. Sa dili po mamato sa inyong mga prayer meetings, ito ang Silk Celebrity Kojic Beauty Soap with glutathione and papaya extract. Silk Celebrity Kojic Beauty Soap, o magpabilin ka mong younger looking kutis artista, kutis porcelana. Dili sa mag-dry ang inyong skin, tungkol kayo doon ang natural moisturizer. Silk Celebrity Kojic Beauty Soap, doon ay katul-katul mo nagpugis-pugis, mag-dry ang inyong skin, o doon na ba kayo white teeth or black kids. Panamin na naman naglaruan o sa nimurag na ay hindi mo masabot ang imong dapit sa may kilid sa imong aping. Oh, tanawa. Celebrity Kojic Beauty Soap. Munta na naman sa butika para inyong mapalit, tinuod yun, dili ka mo mailad, basta nga mag-sura-sura nga mo-offer nyo barato, at tugin mo inquire sa butika. Celebrity Kojic Beauty Soap. Thank you. Okay, salamat kayo. Ba, unya sa tanan po na itong mga kaigsunan. Nga wa masayon ganun masakit ang cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease. Sis, kaban pa na itong balatihan ka na sa toksina nga musuod sa atong kalawasan. Kaya ang toksin mao nimo daot sa atong blood cells. Tigdaot siya o ini kadaot ani ang mustiki or mulapot ang atong dugo. Mao na masakit ang cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, tuban pa natong balatian mo nga i-flush out na nato. Pinaagi sa G-Detox Plus Herbal Capsule kay usa kini ka natural nga detoxifier. Tigwag tang sa balatian puno sa nutrients nga mao makapaligon sa atong vital organs. Ang atong pag-inom usa kapsula usa ka oras sa dipak kamukaon. Pero do na kay balatian katulogi kay inom buntag uto hapon o sa kaoras sa di pa kamukaon imna natong 8 ngadto sa 12 ka basong tubig matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog number 1 kini mo tangtang sa toksin sa tuang kalawasan. Okay, bam? Good morning. Atong sindir kanon bulyar. Atong sindir dong. George. George. George, na si Ate Pres na pa may Ate Marito. Ikaw sa... Jorge, angga, basta mag-away lang. Jorge. Kinis George, bam, kanang, wa sila anak taon, kanong ganda siyang bata, gidudaan siya nga, ang bata, anak sa iyahang bana taon. Anak sa ni Jorge. Okay, napalakaw mo sa tabi ang bayot nga, pareha di kunog naong. Bitaw. Anak yung kunutong Jorge, mao yung problema niya, kaya ang asawa lagi, bam. Ituom sa Smia. Nituos Smia nga, ayan, di na, sa sultikos tinuon, anak mo siya. Sa may buhato niya, ani ba? Pag para na ako, halison pag DNA, mahal man ba, no? Ako magasta o mag-DNA. Bayar, boss doktor. Ipakuan, kung kinsa inahan ato. Day, Mia. Kung kinsa inahan. Kuan ka na ang
ug magpa-DNA tinuod kay mahalong bayan, no? Unya ang kanang gingon bitaw sa bayot nga pareha og naong. Dili man na problema kay naman ganing problema naong bisag dili parente. Bitaw tinuod. Nga samot pa na nga igsuon na sa iyahang bana ang papa ng bata. Tinuod na. Sa ganito yung Anggit lang ang naong ba? ang iyang pangutana nga murag ugan na tinagdas bata. Ang maayo ni mga nang buhato ng Sir George, no? Imong panaon ang imong maguwang. Kato maguwang niya nga laki nga amahan bas bata gulyat. Iyang panaon aron magkaistorya sila siyang asawa. Aron mutuo kay di man siya mutuo. May painanaon na. Panaon mo, simple kayo sa iyo na kanastanan. Panaon mo, aron makapamatuod siya nga kini, iyang anak ug siya tinuod nga igsuon sa gawas. Kung may mo magdakag birth certificate, kailangan di mahibutang angan sa inahan. Kay, unsingan nga niong, kung ari gani ka dire sa Kaalam ni Solomon, Kapitulo 4, verse 1 to 2, mas maayo ang pagbaton o dalaygong kinaiya bisan kung ikaw walay anak. Klaro kayo, ha? Mas maayo ang pagbaton o dalaygong kinaiya bisan kung ikaw walay anak. Ang imong dalaygong kinaiya ilhon sa ubang mga tao og sa Dios ug mahinumduman ikaw tungod niini hangtod sa kahangturan. Uti mo na. Kung maayo kuno kag batasan bisag wa kay anak, handumon ka sa mga tao, handumon ka sad sa Dios. Mao na lang to, George. Usa sa mga paagi para nako, imong pasuruyon di ang imong maguwang nga anak sa gawas. O pwede ipada ang iyang birth certificate sa bata, ang iyahasad, aron mabasa niya nga, tinuog yun nga mauningan sa apuhan. Aron dili na siya magduda. Unya, pananglitan, ibutang nato og unsay nga nini, pananglitan og digyod siya mutuo, naana na niya. Naana na siya mutuo. George, di siya mutuo, George. Siya pasultihan niya, ikay tuo. Kana lang, George. Ano magkangin ni George, sige, George. Uansad, para good way samok Goliath, no? Hindi sa giuli na lang yan ng bata. Ayaw, maluoy na siya. Kana, usasan na skat, kuan, ba? Usasan na sa paagi nga way lalis. Iuli bata. Iuli na ng bata. Iuli na ng bata. Kung gusto silang managop, bam, ang iyang asawa may papiliah. Ana na lang. Para way lalis. Ana na lang, ya. O kanang na ang kay daara ba sa nagingon nga kanang dili ba kuno ta problema ng bata kung sakali para di maglaba di mo ay uli lang na sa imong maguwang dong kay maapektahan po doon yung bata, no? Iuli lang dito kasama dapita si ikuha nimo. Ako hinunggol yat makarelate ko na yan ni noon Pedro. Ano man? Makarelate ko ani kay sa diha bitong kanang nagimo may og kanang Bible sharing nya katong usa nga nagpaambit ingon siya nga dito pilutupan ba dito sa biga kada bito mo ang kita sa atlas biga gyud dito nagsinging contest mi sa wa pa may magsinging contest ng Bible sharing may katong sa ka contestant ingon siya nga si Bambi na giisip na ako ng ikaduhang inahan kaya kung abi nimo ba mga kupapa kumama ko mga igsoon wag yun ako sultihin may tungod sa akong bisyo ikaw ra muna po niya nindot paminahon unya, mana lang to, George? Sugod sa gani. Hato na lang ng balik. George, alang kay padaki ng imong problema, hato na lang ng balik kay kanang na ang Saan bayuta? Marites, saan bayuta? Marites. Yan, turag igway kapuslanan. Pre, kung nung pre, nung ka parente. Bayot. Pareham itong nang mabinang. Pareham magaling minaw Pedro, di may parente. Salamat mo pinarating tuluman noon. Kung ako ang puzzle, tihon. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlawng panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini.
nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mga una-una. Ug tungod niini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adun nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o kataw ni Ellen Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Nagualang ko ninyo sa pangalan nga Lucio, hingko na pangidaron. Minyo, may usa ka anak. Itago na lang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa napalit namong yuta sa akong asawa. Kining manggiloyon sa lagi ang akong asawa, kami na hinuoy makaluluoy ron. Aron iyong sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Sus, grabihan itong bagyuha, eh. Halos nang lupad man ang ubang mga bay. Kundi pa ni konkret ang atong bay, ay. Wa na sa tatay bongbong ron. Gilupad man ganing uban atong atop. May gani kay wa mahurutanan. Doon na pati kapasilungan. O ang atong tindahan, wa sab maunsa. Mao lagi. Pero ang atong mga pananom, hapay gyud tanan oy. Ang mga saging nga akong gisubay ganina, tumbat tanan. Manaay bunga o wa pa na munga. Tuay mga linghod pagbunga nga nangatumba. At na lang unya itong luyangon. Tuwa mo siya mga napunit ko mga lubi nga dapuwak. Isagol na to sa niluyang. Ay, ang uban kang mga tao ron, Lucio, no? Ang mga kauban ako kanis trabaho ba o atong mga kaila. Kumusta nang ka sila, no? Unsa kayo nahitabo sa ilang lugar? Salamat kay na. Naman human na yun na ako og limpyo ang among luna. Human sa bagyo. Kung malaya na unya ng mga dahon, ako unya ng dauban aron malimpyo na dyan palibot. Ug makasugod na kog pananom sa gusto na kong tanom. Ug kanang sikbit na mong luna nga nipadugay na mong napalit. Ako sarang tamnan bisan mga utanon lang. Aron makabangon sa taon may gikas sa bagyo. Dako na nigtabang nga makatigubig balik. Kung dili na mo palit pa og utanon sa merkado. Lucio! Oh, uy, si Helen. Mayo kay ni ana ni siya gikan nangumpra sa merkado. Basin may daang pahan, pero murag may kuyog man. Kinsa magkana? Syo. Siya si Emma, akong amiga. Kani kauban ako sa trabaho sa wa pa ko maninda din his ato. Oo, bitaw tuod. Murag nakamayong ko siyang naw nga akong makitaan kung ihatod ti ka sa motor sa mong trabaho sa una. Siya bitaw tong akong gisugilo nimo, nga way mga paryente din his ato. Kay taga Mindanao man ni siya. Oh, siya di ay. Ma'am, asa ka magpuyo ro, ma'am? Wa pa maunsa ang inyo sa bagyo? Ay, wa na gyud taon mi bahay, sir, oy. Uy, in taon. Gilupad sa bagyo? Wa gyud gibilin ang bagyo na mo, sir. Urot gyud tanan. Basa pa ang tanan ng mga gamit kay wa na mi atop, sir. Ma'am, ayaw na pag-share na ko, kay kita-kita sa sigurong idara ni Helen. Ayaw na sad pag ma'am na ko, sir. Lucio, kay labihan na gyud na mong lisura ron. Wa na gyud mi bay. Maong, nakahuna-huna ko, Lucio ba? Kay nangabang raman sabgon ni siya atong baya. Ato lang muna ni siyang papuyon ng sikbit na atong yuta nga atong napalit. Ha? Bakanti man na. Bisan magtukod lang una ni sila og payag-payag dihakod. O maatupan lang aron may kabantinan sila sa ilang mga butang ba. O di na sila mabasa. Ha? Papuyon mo sila sa atong yuta? Ambot, kung pila rin natabangan na ining akong asawa tungod siyang kamagluyon. O pagkamat nabangon.
og usan na ning iyang gipapuyo sa among yuta nga kauban niya sa nagtrabaho pa siya. Kung mulansar pa lang unta ng akong asawa, makadaog yun siguro ni siya tungod siyang pagkamat niya bangon. Ug tuod man, nakatukod yun og gamay nga payag si Ima sa among luna sikbit sa among gibayan. Sa pagpuyo nila adto, di pa lang to namo dugay na palit lunaa. Ug kay wa pa man sab namo gamita, niuyo na lang sab ko nga papuy-an ni sa akong asawa siyang amiga. Unya, Helen, mula sige magpapanday sila si Ima silang bahay. Oh, basin og nagpapanday lang sa sul sa ilang bahay. Aron komportable sila silang pagpuyo ba? Basig napapanday og lababo o baka kabinet. Mura man og nagdugang silang haligi sa luyo. Ha? Badlo nga bayan na hakon, pupadako silang bahay ha. Kinagkaulitaw na bayan ang atong anak. Basin unyag, muyamaro niya dayo na nga magminyo na human og eskwela. Parayaha bayan ang yutaa. Simbak ko kadi alusyo, uy. Di ko gusto maminyo na og sayong atong anak, uy. Muhuman o na siya eskwela. Jesus, kapugngan ba na nimo nga, naguyab-uyab naman na. Mayab na din na. Ay, ayaw na lang sukmati sa God. Kaya natural naman guda. Ulitaw na bayan ang atong anak. Mong angay yun na natong pangandaman. Mong kanang amiga nimo, badlungan na ha kung magpadako silang bahay. Kung mahimo manggani, kung nakabarog na magani sila sa ilang kalisod. Aw, bawion na nato ang atong pagpagamit nila sa itong yuta. Huh? Uy, ayaw, Lucio. Uy, gabaan ta. Nalipay mo kaning tao nga itong ipapuyo sa itong yuta. Kapawao na hinuon ni mo. Kung sa'y butong ipasabot. Di na din sila mamahawa diha. Ay, pasagdan lang una na nato sila diha ba? Total, okay raman ang ilang pagpuyo diha sa itong yuta. Di man sa manang mga broken tong mga tawhan hakot. O ilang gilimpyuhan, ilang giatiman. Pero ang bana anawa ko salig. Murag, may pagkamaro. Pansa? Uy, kinsa man ang misong sa bayan lang Ima? Laing tao man na. Uy, mangawat ng tingali. Uy, Helen! Helen, dali ra! Ngano ba siyo? May laing tao nga nisod silang Ima. Basing kawat na. Ha? Uy, magsusit ka ni! Ako mo'y nakapalit ining baya. Unsa? Aw, bahay naman. Apil na di kining yuta di ay. House and lot. Uy. Unsa? Kisa may iyong gipalitan? Nga amo maning yuta? Wa mi magdahom nga magkahimo sa pagbaligya siyang bahay ug apil pa ang among yuta ang amiga sa akong asawa nga among gitabangan. Og sa among pagsusi, ang kapitan pa sa among barangay ang nitabang og deal ini ngadto sa bayer. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. May gipapuyo ang akong asawa nga iyang amiga sa among yuta nga si Ima. Nagtukod kini una og payag hangtod nga iyang gipadak-an. Og pagkahuman, iya mang gibaligya apil lang among yuta. Unsa may among ikaso ini niya? Ikaduhang pangutana. Sa among pagpakisusi, ang among barangay kapitan pa ang nagdeal sa yuta ngadto sa bayer. E mao man kuno isulti ni Ima nga iya na ning gipalit namong lunaa. May tulubagon basab ang kapitan sa iyang gibuhat. Ikatulong pangutana. Unsa man say among buhaton aning nakapalit sa bahay ni Ima nga dilit naman sila mamahawa kay ila na lagi kuno ning gipalit ang bahay ug yuta. Ikaupat o katapusang pangutana. Asa man mi moadto aron mangayo og tabang nga mapapahawa namo ang nagpuyo sa bahay ni Ima ug sa among yuta. Kay wa na misalig sa kapitan kay siya ba'y nagdilir ani aron mahalin ang among yuta nga gibaligya ni Ima. Balihog, tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lucio. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako karong adlaw, akong tingog, it's me guys. Ako'y mahatag ninyog tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto, legal, mga personal, mga emotional na to mga pangutanag, mga problema, di ta maglangay. Ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook
Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain o klase-klaseng pamaagi guys kung unsaon ninyo. Pagpadala ang inyohang mga suwat ug mga suliran diri namo, hangyo lang gyud namo please. Kumplituha ang mga detalye, hinungdan sinugdanan anang inyong mga pangutana o mga problema. Sally Alfante, Chacha Boyles, hello! Greetings ninyo. Salamat kayo sa inyohang padayon nga pagpaminaw o pagsubaybay o sa mga greetings ninyo sa ako ang Facebook. Angelida Flores, thank you, always listening from Campo, Guadalupe, Carcar City. Nasa tay mga listeners nga gikan sad sa mga nagkalaing-laing dapit na asgawas sa nasod maminaw nato, no? Always na siya maminaw. Si Ma'am Teresita Humawid also, no? Namit po din nato siya, so thankful kay Mejuvi. Lebadisos, Judy Lebadisos, thank you kayo. And of course, to Miss Jaja ba, Tia Herodias din sa Camotes. Kumusta man mong tanan din ha, mga taga Camotes. Greetings sa inyong tanan. Thank you kayo sa inyong padayon nga pagpaminaw sa atuang programa and for liking and following my Facebook account nga Elaine Tantengco Batahan. Sa mga wapa naka-like kung naka-follow, please like and follow me para magkita-kita po ta, no? Sa Facebook man lang kay tingog rabay ato makitaan unya laapod mo slaing dapit. Ako na adirig Cebu, may na lang ma-updated po ta usat-usa. Through your greetings, I can read it. Ato nang ibasahon po diri on air sa ato ang stasyon. Of course, punto legal karong adlaw si Lucio moingan sa ato ang letter sender, 49 years old. Nani sila napalit nga yuta kuyog siyang asawa, no? Unya kay sa una medyo tigid siguro ang atangat pero medyo arang-arang kumpara sa ubang mga higala pod niya. Unya kay maluloyon matinabangon na mauna hinuon ni ron gibali na ni sila. Mauna ni Roy problema kay murag ang nahitabo is gibaligya, no, sa iyahang balay apil ang ilahang yuta atong ihang amiga nga ilahang gitabangan. Unya murang naapil or ning apil pagyud ang kapitan. Okay? So, unang pangutana, may gipapuyo ang iyahang asawa nga ang asawa ni Lucio nga iyang amiga sa ilahang yuta. Ang pangan atos Emma, no? Nagtukod og payag. Gipadakan, agoy, gibaligya, apil ang yuta as kang kayabag. Buanga, no? Unsa may among ikaso ani niya. Unas nga tanan, pwede gyud siguro ning makuano as theft nga nag-taking of property. Pero personal property manggod pud ni ang theft, no? Pwede siguro falsification, but ang pinakauna annulment of the sale, no? Ato sang i-annul ang yuta ang sale kay giunsa man niya pagbaligya sa yuta nga dili iya ha. Pwede fraud, pwede estafa. Pero definitely kinahanglan sa ganato bawion ang yuta, no? We'll have to question the deed of sale, ipaanal nato ang deed of sale kay unsa niya pagbaligya sa yuta nga ang yuta di man iya ha. Naaman nakapangan sa inyo ha kung nagtukod man gani siyag balay ug napa-tax declaration niya ang balay ra. Pero baligya nimong yuta kinahanglan apil ang ngan sa tag-iya sa yuta. So nagyud ni hukus-pokus gibuhat ni Eva ha. Ikaduhang pangutana, sa among pagpakigsusi sa among barangay kapitan pa ang nagdeal sa yuta kap. Ano nagapil-apil kap ngadtos buyer. Kay maumang kuno ni sulti ni Emma nga iya na ning gipalit sa ilaha kunong luna. May tulubagon ba ang kapitan sa iyang gibuhat? Of course, di sa jud ko kaingon nga naa unless mapakita nato nga bad faith ba, meaning to say kabaw ang kapitan nga wa gyud tinuod gibaligya or wa gyud tinuod napalit ni Emma ang yuta gikan ninyo. Pero kung pananglitan mapamatuoran pud nato nga wa sa gyud siya kalibutan tinuod, sigon sa iyang gisulti gipasaligan pud siya, meaning apil sad siyag kailad ni Emma, meaning giilad mong tanan ni Emma langtod pagkasturya. Ang sunod niyang pangutana, unsa kunoy angay nilang buhaton aning nakapalit sa balay ni Emma nga di man sila mamahawa kay ila na lagi kuno ning gipalit ang balay ug yuta. Okay, akong pangutana ni Lucio, did you check with the wa kay ko kakita sa drama ug sa suwat nimo, wa pod diri nag-ingon kung titulado ba imong yuta. I hope titulado kay masayon ni nato i-defend, no? Kay kung pananglitan titulado ang yuta, well even mas dako tag chance o kanili mas dako chance mas ligon ang ato ang paghatag og probar nga kamoy tag-iya ng yuta. Pero dili gani even ang tax declaration
situation labaw nagnasa inyo nga di gyud na mapalit or di gyud na mabaligya ni Emma ngadto sa laing tawo. No, so ang imuhang buhaton ana, kuhaa ang mga latest nga mga deklarasyon og titulo sa yuta. And then, what you will do is, mag-file tag-ejectment, papahawaa na si kanang new owner din ha, og si Emma, kay dili man kamo ang tag-iyas yuta. And then like I said, ipanal ang deed of sale, unya, para ma-reconvey balik ang property, ug kung nabalhin man gani na, I hope wala pa, nabalhin ngadto sa pangan sa buyer, kung kinsa tong nailad ni Emma, no? Katapusang pangutana, asa mamimiw adto aron mangayo og tabang, nga mapapahawa namo ang nagpuyo sa balay ni Emma ug sa among yuta kay wala na misalig ni kapitan kay siya bayay nagdealer. Okay, kinahanglan gyud tag abogado na ani kay medyo na komplikado naman, no? Ang kaning maong sitwasyon unya need man sad gyud nato sila. Di man ni nato basta-basta sad gud bungkagon, no? Kinahanglan gyud ta mo file og ejectment ani nya daghan-daghan sad tag mga buhatonon. Kinahanglan pa nato ipaanal ang deed of absolute sale pining hatagan ipawalang bisa tung pagbaligya ni Emma ngadto kay sayop man to unsa ni pagbaligya dili mo, no? So, you cannot give what you do not have. No, sa Latin pa, nemo dat quod non habet. You cannot give what you do not have. You cannot give what you do not own. Di ni mo pwede mabaligya ang usa ka butang nga dili kay tag-iya, no? So, kanang diha on that premise, need gyud tag abogado. Dool mo og abogado. Asa man ni taga-asa man ni si Lucio, amang gud niya gisulti og taga-asa ka, but I'm very sure Sir Lucio og asa man gani kan diha asa tag-asa man gani kan dapita na agyoy mga abogado nga pwede nimong makonsulta kabahin aning imuhang sitwasyon. Dalha ang proof. Unsay mga dokumentong kinahanglanon nimo? Of course, ang imuhang proof of ownership sa yuta, ang latest, ang proof nga nakabayad pud tag buhis. Og ang kung nakay kopya ang katong deed of sale nga gibaligya tuod ni Emma ang iyahang balay o giapil pud ang yuta. Okay, nga dili iya. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo gini sa kababay nga taga Gintananan Dumingag sa Buanga del Sur. Ang tumatatampo nagdasangan nga Lani. Kau na ni, wag yung kailingaw din sa ato. Unsa man, mas may pagmukuyo ka na ko dito sa Marawi. Ha? Nga naman gaw, John Ray? Namukuy kailang nga nangitag katabang. Abasigadahan ka ba? Sige gaw. Kay gilaay sa ko din sa ato, uy. Pero panangisan nila ni Tiyaw-Tiyo. Kay basi niya no, di sila masugot. Sige gaw. Mananghid lang ko lang magpapa. Ha? Marawi? Opa. Mananghid unta ko ninyo nga moadto kog Marawi. Uy, mag-unsa man ka dito, nak? Manarbaho ko, ma. Okay sa may mupasod ni mo og trabaho. Sigaw, John Ray, ma. Naaman siya kailangan nangita og katabang. Moadto ko, ma, pa. Unsa man dong. Musugot ka nga moadto og Marawi sila ni? Ay, sige. Tuwa na. Salamat ninyo, ma, pa. Abi na kong bugat ang trabahoon din Dili man di ay. Kaya raman di ay. Lan. Te. Undangin sa ng trabaho ni mo. Kaunsa? Ako lang sa nitiwason, te. Gamay naman lang ni. Na, sige. Salamat in taon kay nakatunong lagi kong among abuutan. Gaw, gusto naman ka na, Gaw? Okay raman, Gaw. Buutan naman akong amo, Gaw. Ingon bitaw ko ni mo nga. Buutan na kaya mahimo ni mong amo. Salamat kayo, Gaw, ha, nga imugi kong kitabangan nga makasuod kong trabaho. Ay, okay na, Gaw, eh. Basta pagbinutan lang yun, Gaw, ha? O, Gaw. Lan. Te. Palitin na kog barbecue kay lami mo ikaw nag-barbecue, oy. Sige, te. Adto sa skina palit, ha. Maayo dito kay lami itong ilahang barbecue dito. O, te.
Kini lang ako, kuya. Palihog og loto. Lamit tingali nilang barbecue din, kay daghan magpamalit. Oh, Gaw. Wala ni, ikaw ni? Oh, Gaw. Ako tao ni Gaw. Ikaw man gud na. Di alagi ka. Oh, kining nagusto mo ka din ni. Ay, gisugo ko sa kong amo barbecue, Gaw. O pariya sa ita. Naamaliki kay Kuyo, Gaw. Oo, nalimot mo ko na. Ila-ila mo, si Dexter, akong amigo. Dexter, akong gwapang igagaw si Lani. Hi, Lan. Hello. Pwede ko mangayos mo number? Ha? Presko sa ring tawahan nata. Mau pagkani pagkailan mo. Mga yun naman dahil number. Lan? Pwede ba ko mangayo si mong number? Gaw. Tagil lang na si Dexter si mong number, Gaw. Sige na lang, uy. Mauni ako number, Ay, salamat. Nahumanig ko sa akong trabaho. Maka-relax na kid ko. Ay, di amin i-text na ko. Hi, Guaps. Kumusta? Kinsa man ni-text na ako? Oh, nanawag kita eh. Hello? Kumusta? Kinsa ni? Daliya sa mong nakalimut ay. Ako yung tao nilan, ang gwapo ni mong amigo si Dexter. Ikaw din ni Dexter? Oo, ako yung taon. Nanawag lagi ka? Kay may toyo ko ni mo. Unsa man na? Mamisita ko ni mo, ma. Ha? Nakatultul di ka sa kong gitrabahoan. Katultul eh. Itutulan mo kong by January. Mao ba? Mamisita ka ba? Ayaw lang, uy, kay basin og mas ako ang akong amo. Manangila ko si mukha mo. Unsa? Salamat kay nakigatubang ka na ko, Lan. Maayo gani kay nisugot ang akong amo nga mamisita ka na ako. Buta nam sa dang imong amo. O gusto pa, kinaruman niya akong tuyo ni mo. Unsa gid imong tuyo na ako, Dexter? Sige, di na lang ko magpaligoy-ligoy pa, ha, Lan? I love you. Dexter? Manay tinawad. Sa una ko palang pagkakita ni mo, na love at first sight na ko ni mo. May chance ka ko, Lani? Ako na palang kaning sukton sa. Aron di na ni magsamok-samok. Lan, wamugod ka makatingog di ha? Koan. Suktan ako ba? Sige na lang, uy. Dexter, ako na kang gisugot. Salamat, Lan. Lipay ko nga, wa ko ni mo pantusag dugay. Ang maunay nga malipayon kay ni Dexter. Kinagkauyab na mo. Ako na lang gisugot, Gaw, uy. Aron dili na magsamok-samok na ako. Ha? Uy, pagsuroy. Ay, koging na nga, wakay gugman niya. Wagid bitaw ko'y gugman niya, Gaw. Kung ka nung imo mo siyang gisugot. Aron lagi dili na siya magsamok-samok na ako. Dali aras panahon sa. Walang hibaw duha na dito kabuan. Maog yun. Mura lagwa. Koan di Dexter ba? Magpahibaw lang ko ni mo nga sunod semana, mapauli ko sa amo. Ha? Nga naman. Dugay naman ko kung makauli sa amo, good. O gimingaw na ko nilang mama o papa. Kung mao na, makuyo ko din mo sa inyo. Ha? Magunsa man ka sa amo? Ipananghid kasi mo maginikanan nga mga asawa na ko nimo. Ha? Dili ni mahimo. Kinahanglan nga dili ko magpahibaw ni Dexter nga mo pauli ko. Kay tingalig mo kuyog siya na ako. Dili para makuandam nga magminyo. Usa pa, kuwa nga akong gugma ni Dexter. Maong dili mahimo nga mga asawa siya na ako. Salamat itaon kinakahuna-una kag pauli din sa ato, nak. Gimingaw na ko ninyo, ma, pa. Karisab, mingaw kami mo na ko eh. Di ko'y pasalubong ninyo, ma, pa. Ay, kanindot sa kong gibati nga ni ako sa amo. Dili lang una ko manarbaho eh. Mo-relax lang una ko og pila ka buwan din sa amo. Uy, ala, si Dexter maning nanawag. Hello, Dexter? Ipauli na ka na sa inyo nga. Wala ko pa ibawa. Sorry, Dexter. Anong imong nigibuhat ako? Wa ko mananghid ni mo kay nahadlok man ko si mong giingon nga mga asawa ka na ako. Dili pa ko andam mamusod anang butanga, Dexter. Mauni biya ko nga wa mananghid ni mo. Lan sakit kini uy. Birthday na ko ron. Nilakaw ka nga. Wa mananghid ako.
Osbon ako. Sorry kaayo nga ako ka napasakitan, Dexter. Nahadlok lang yung kus imong giingon nga mga sawa ka na ako. Ang tinuod, kuwa nga akong gugman nimo. Maog dili ko makigminyo nimo. Nani, wala mo tako ni mo sugda kung kuwang mandayang mugugman ako. Napugos lang ko pagsugot nimo aron dili na ko nimo samukon. Unsa? Sorry kaayo, Dexter. Sorry, cute. May mga panahon nga masayop ta sa atong desisyon ug makapasakit ta sa atong isig ka tao. Parehas akong gibuhat. Kanimo, Dexter, kung namati ka man karon, pasaylo ako sa akong gibuhat. Ato na lang paabuton ang hustong panahon. Basin pa di ay og kitagid sa umaabot. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao kada mga hikalang kaagin ni Lani nga taga Gintananan Dumingag, Zamboanga del Sur. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit tinagulahan kahit mali ang puso. Kahit mali